Magampo ta. Among maluluyo na mahigmaong Amahan Diyos sa langit, pasalamat kami sa imong pagtawag kanamo sa taliwala sa daghang mga tao pinaagi sa Ebanghelyo ug sa pagbayad sa bili sa among mga sala sa makausa alang sa tanan pinaagi sa bililong dugo ni Ginoong Hesukristo nga naghimo kanamo nga imo mga anak nga walay bayad ug ganti. Salamat sa paghatag kanamo og paglaom nining walay paglaom nga kalibutan ug sa pagtugot kanamo nga mabuhi sa grasya ug gugma nga gikan kanimo. Hangtod sa imong pagbalik, palihog tabangi kami sa pagtuman sa GPL kanamo uban ang matinud-anon nga kasing-kasing nga nagigugma kanimo. Kami kay mapasalamaton kaayo sa summer retreat din daghan ang nakapaminaw sa imong pulong ug naluwas. Samtang nagpadayon ang ikaunom nga batch sa summer retreat, kami naghangyo nga imong ablihan ang kasing-kasing niadtong nakadungog sa imong pulong. Aron sila hingpit nga makasabot og motuo sa Ebanghelyo diha sa ilang kasing-kasing. Hatagi og kaalam, pagsabot o gahom ang mga nagasangyaw sa imong pulong aron walay kalag nga mawala ug ang tanan makaabot sa kaluwasan pinaagi sa pagbuhat sa balaang espiritu. Hinaot nga ang balaang espiritu ang mag-uban kanamo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Hinaot niya kini nga pagtulun-an magpabilin sa among kasing-kasing. Kini among pagampo sa ngalan ni Hesukristo, among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Sa libro sa mga taga-Roma, atong ablihan sa mga taga-Roma, chapter 5. Roma, chapter 5. Akong basahon, gikan sa verse 1 hangtod sa 5. Busa, sa ginapakamatarong kita tungod sa pagtuo, may pakigdait kita sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nga pinagi kaniya, usab may pultahan kita tungod sa pagtuo niini nga grasya nga atong ginabarugan. Ug nakalipay kita sa paglaom sa himaya sa Dios, ug dili lamang ingon niini, kundili nga naghimaya usab kita sa atong mga kagul-anan. Sa nabaluan ta nga ang kagul-anan nagabunga og kalig-on. Ang kalig-on nagabunga sa pagkasinulayan. Ug ang pagkasinulayan nagabunga sa paglaom. Ug ang paglaom dili magapakaulaw kay ang gugma sa Dios ginabubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Sa verse 11, ug dili lamang niini kundi kita usab nagahimaya sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi kaniya nadawat nato karon ang pagtabon sa sala. Tanaw usab nato sa chapter 8 verse 22. Verse 22. Roma chapter 8 verse 22. Kay atong himbaluan nga ang tanang binuhat sa tingob na nag-agulo o na nag-anto sa kasakit hangtod karon. Ug dili lamang ingon niini sila, kundi kita gayud usab nga dunay mga inunahan nga mga bunga sa espiritu bisan pa kita na nag-agulo sa sulod sa atong kaugalingon nga nagulat sa atong pagkainanak-anak nga mao ang pagtubo sa atong lawas. Kay tungod sa paglaom gipangluwas kita apan ang paglaom nga makita dili paglaom. Kay kinsa ang magalaom niadto makita na niya apan kung magalaom kita niadto wala nato makita nan nagahulat kita niini nga may pagpailob. Ug sa maong pagkaagi ang espiritu nagatabang usab sa atong mga kaluyahon, kay kita dili mahibalong moampo ingon nga atong gikinahanglan. Panang espiritu siyang kaugalingon nagatabang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Ug ang nagasusi sa mga kasing-kasing nakaila sa unahuna sa espiritu kay siya na nagapangamuyo alang sa mga balaan sumala sa kabubuton sa Dios. Ang ikaunom nga batch sa summer retreat kay padayon nga ginabuhat karon. Niini mga panahona ang ebanghelyo gisangyaw uban ang dakong tinguha. Nagtuo ko nga maayo alang kanato nga iampo kini sa hilom sa atong mga kasing-kasing. Nanawag ko dito nila ang gidaghanon sa mga narehistro karon kay mga
11,622. Kagahapon, daghan kayo ang mga tao, bisan ang mga nangaon didto. Maingon nga maayo ang dagan sa Sami Retreat. Pinaagi nini nga Sami Retreat, daghan ang mga naipanganak pag-usab. Busa karon, gusto ko nga tun-an nato ang libro sa mga taga-Roma, chapter 5 ug 8. Sa Roma, chapter 5, ato makita ang tulo ka klase nga kalipay. Ug sa chapter 8, ato makita ang tulo ka klase sa kagulanan. Kung tun-an nato ang chapter 5 ug 8 sa Roma, ato makita nga dunay duha ka dagkong kasinatian nga parehong giagian sa mga Kristohanon. Sa kinabuhi sa pagtuo, adunay duha ka butang nga kanunay mag-uban. Ang usa kalipay ug ang usa kasubo. Ang uban nag-ingon, sukad nga ako naluwas, ako kay kanunay nga malipayon. Oo, adunay kalipay. Sama sa giingon sa kanta, every hour is rapture. Apan, dili bot ipasabot niini nga wala natay kagulanan. Dili, adunay gihapon kitay kagulanan. Karon, samtang ato kining tun-an og dungan, sa akong una-una mas masabtan usab nimo kung nganong ang usa ka Kristohanon human maluwas, makasinati gihapon o kalipay o kagulanan sa samang higayon. Usa sa labing hinungdanong kamatuoran sa Biblia, ang nahimulag sa mga relihiyon kay mao ang kalipay. Ang kasulatan o ang Biblia klaro nga nag-ingon, ang mga Kristohano adunay kalipay. Sa samang paagi katong dili luwas makasinati usab og pisikal nga matang sa kalipay. Apan ang kalipay nga naa sa usa ka Kristohanon kay lahi kaayo. Sama sa giingon sa Roma chapter 5, kung dili nga naghimaya usab kita sa atong makagulanan. Ang pagkalipay taliwala sa mga pag-antos kay dili sayon. Kini may usa sa mga timaan sa Kristohanon mahimong magmalipayon bisan sa panahon sa kalisdanan. Apan nagpasabot ba kini nga ang Kristohanong kinabuhi kay puro kalipay na lang? Dili. Bisan human kita maluwas, kita gihapon nagdala sa nahulog nga kinaiya nga atong napanunod gikan kang Adan. Ug ang atong mga lawas wala pa matubos. Tungod nini, adunay pag-agulo usab sa sulod nato. Ug ang Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod nato, nagapangamuyo alang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili malitok. Inig-abot sa adlaw nga ang Ginoo mobalik, kita pagasuluban sa atong mga lawas sa pagkabanhaw. Niya ng panahona, ang tanang pag-agulo mawala sa hingpit. O kita mosulod sa usa ka kalibutan sa walay katapusang kalipay ug kalipayan. Mao nga nag-ingon ang Biblia, ang kasubo ug ang pagpanghayhay mga lagyo. Atong tan-awon kana nga bersikulo sa ulahi. Katong wala magkinabuhi sa usa ka kinabuhi sa pagtuo kanunay nga mangutana. Unsa nga kalipay nga naa sa usa ka Kristohanon? Apan kini nga klase sa pangutana kay nagpakita nga wala sila makasabot. Ang kalipay sa mga dili luwas ug ang kalipay sa mga naluwas nga hingpit kini kay lahi. Kadtong nakadawat sa kaluwasan, adunay kalipay nga dili masabtan niini nga kalibutan. O kini nga kalipay may usa sa mga timaan sa usa ka Kristohanon. Mao kini ang hinungdan nga ang pag-abot sa balang espiritu hugot nga nalambigit sa kalipay. Sa mga Hebrehanon o Hebreo chapter 1 verse 9 makita nato ang pulong lana sa kalipay. Lana sa kalipay. Ang lana sa Biblia kay anino sa Espiritu Santo. Sa diha nga ang balang espiritu moabot, siya nagdala sa ato makasing-kasing og kalipay nga dili masabtan sa kalibutan. Sa pagkatinuod ang kalipay ug kasadya mao'y mga butang nga gilalang mismo sa Dios. Sa Salmo 43 o awit 43 gitawag siya sa Biblia nga Dios nga akong dako uyamot nga kalipay. Ang tanang tinuod nga kalipay iya sa Dios. Siya ang usa nga puno sa kalipay o kasadya. Sa Biblia, kay tin-aw nga gihulagway ang langit ingon nga lugar sa kalipay. Mao nga ang pagsulod sa langit kay pagsulod sa kalibutan nga puno sa kalipay. Ang Dios mismo kay puno sa kalipay. O giingon nga sila nga mga luwas kay nakasinati og kalipay nga dili masabtan sa mga tao.
Bisan pa man, bisan ang mga dili luwas kay nakasinati pod og pisikal nga kalipay o kalibutanon nga kalipay. Bisan pa man, ang kalipay sa mga magtotoo kay hilabihan nga lahi kaysa kanila. Unsay mahitabo kung ikaw kay naluwas? Sigurado nga nakakuha ka og kalipay. Atong lantawon sa Biblia, butngan kini og timailhan og tanaw nato ang unang Pedro chapter 1. Unang Pedro chapter 1 verse 8 paingon sa 9. Sa wala ninyo hikit inyong gihigugma. Ug nga bisan wala ninyo siya hikit karon, apan sa pagtuo nagakalipay kamo sa hilabihan gayod sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo, ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Unsa kadako nga kalipay ang moabot kanako nga nakatagana sa impierno ug nakadawat og kapasiluanan sa mga kasalanan ug naluwas gikan sa walay katapusan nga pagkalaglag. Gingon, sa wala ninyo hikit inyong gihigugma. Sila nga mingdawat sa kini nga sulat kay nag-ingon nga sila kay naluwas o gihigugma ni Jesus bisan og wala nila siya nakita sa dagway. Nganuman, sila kay mingtuo nga si Jesus kay nag-ula sa iyang dugo, namatay og nabuhi pag-usab para bayaran ang bili sa ilang mga kasalanan. Ug pinaagi sa iyang kamatayon, imbis nga kita, kay naluwas kita. Mao nga sila nga naluwas kay adunay kasing-kasing nga nahigugma kang Jesus. Bisan og wala nimo makita, tuuhan nimo. Kay ang kaluwasan kay makuha kung ikaw kay motuo. Og sa pagtuo, nagakalipay kamo sa hilabihan gayod sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Adunay kalipay sa kaluwasan kung ikaw kay luwas. Wala tagi takda nga mabuhi sa impierno sa usa ka libo, napulo ka libo, bisan sa bilyon nga tuig. Unsa ba kadako nga kalipay? O pagpasalamat nga maluwas gikan sa walay katapusan nga pagkalaglag ug dili na mahiadto didto. Unsa ang pagtan-aw sa mga tawo nga naa dinhi? Kung makaadto sila o makita ang impierno sa usa kay gayon, sigurado nga masabtan yun nato nga ang kaluwasan ang pinakaimportante niini nga kalibutan. Ug ang walay hilabihan nga kalipay kaysa kaluwasan sa usa ka kalag. Bisan og hilabihan ako nga magantos, dili na ko kaya nga antuson ang kalisod sa usa ka tawo nga miadto sa impierno bisan usa ka adlaw. Mao nga ang mga Kristohanon kay mga tawo nga bisan pa man og walay ihatag nga bisan unsa nga ganti, kay pwede nga mabuhi sa walay katapusan nga naay pagpasalamat sa kaluwasan nga ilang nadawat. Tinuod nga kaya nato nga mabuhi sa atong tibuok kinabuhi nga nagpasalamat para ani nga mga butang lamang. Mao nga sila nga naluwas og una kay hilabihan nga nakasinati og kalipay sa kaluwasan sa ilang mga kasing-kasing. O unsa ang kalipay nga naa dinhi? Mao kini. Wala ninyo siya nakita apan inyong gihigugma. Usa sa pinakadako nga kalipay nga nasinati sa tawo kay ang kalipay nga gihimong gihigugma. Mao nga tinuod nga gigugma ko ni Ginoong Hesukristo. Gihigugma ko niya karon o gigugmaon ko niya hangtod sa hangtod. May bawa nato nga kita kay gihigugma ni adtong naluwas kita. Busa ang hinungdan kung ngano nagmasulubon ang tao tungod kay wala siya gihigugma. Pagkahuman maluwas, adunay kalipay kang Hesukristo. Malipayon ta tungod kay nakita nato ang manluluwas, taliwala sa kinabuhi, nakita ko si Jesus, mao kana ang labing dako nga pagkadiskubre. Dili ba? Unsa ang pinakaimportante nga bahandi nga nadiskubrihan nako sa akong kinabuhi? Si Jesus ang pinakaimportante nga bahandi. Mao nga sa awit ni Solomon chapter 1 verse 2, kanako pahalok ka siya sa mga halok sa iyang ngabil kay ang imong gugma labaw kaysa vino. Ang vino kay naghulagway sa kalipay. Mao nga giingon dinhi, imong gugma
Ang gugma sa Ginoo kay labaw kay sa vino. Labaw kay sa bisan unsang kalipay niini nga kalibutan. Sa Biblia, gigamit ang vino para magpasabot sa kalipay o gugma. Ang gugma sa Ginoo kay labaw pa kaysa bisan unsang kalipay o gugma niini nga kalibutan. Mao nga ang mga balaan kay adunay kalipay sa pagsaulog pinaagi ni Kristo. Ug unsa pa ang kalipay ang naa? Ang mga Kristohanon kay adunay kalipay sa pagsabot sa pulong. Sa Salmo o Awit chapter 1 verse 1 paingon sa 2, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili ana sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabii. Malipay lamang kamo sa kasuguan sa Ginoo. Ang kasuguan kay nagpasabot sa Biblia. Kalit nga nagustuhan nako ang Biblia. Sa una, sa wala pa ko maluwas, unsa nga libro ang akong kuhaon kung dili ko makatulog, kuhaon ako ang Biblia. Pagkahuman magduka nako. Pero pagkahuman maluwas, unsa ang Biblia sa ako? Nahimo kining love letter. Naibaw-an ako nga usa kini ka love letter gikan sa Dios. Gisulat o gipadala tungod kay gihigugmata niya, tungod kay naa didto ang manluluwas, nahimong kalipay kanako ang Biblia. Kundili ana sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug gabii. Sa 1 chapter 2, sadya nga nagbuhat si Jesus og vino sa usa ka kasal nga nahutdan og vino, giingon niya nga pun-on ang unom kasudlanan og tubig hangtod sa ngabil. Sadya nga ila kining gipuno og mikuha og tubig, nahimo kining vino, dili ba? Kung naunaon nato ang mga sudlanan, ingon nga atong lawas, pagkahuman sa kaluwasan, kung pun-on nato ang atong kasing-kasing sa pulong, sama sa tubig nga nahimong vino, ang pulong kay nahimong vino. Ang vino kay naghulagway sa kalipay. Mao nga kung makinabuhi kita nga puno sa pulong sa Dios, kini kay mahimong vino og masabtan nato. Maingon nato nga kato di ay ang pasabot sa pulong, adunay kalipay sa pagsabot sa Biblia. Pero naay mga tao nga gisirado lang ang Biblia o moadto lang sa simbahan kada Domingo. Naminaw lang sila sa sermon o nagsuroy-suroy, mao nga dili nila masinati ang kalipay sa pagsabot sa pulong sama sa tubig nga nahimong vino. Bisan pa man, ang mga tao nga kugihan nga nagtuon sa Biblia sa diha nga naay higayon o gipuno ang ilang kaugalingon og pulong, kay masinatian ang kalipay sa pagsabot sa pulong. Bisan samtang namina og sermon og muingon, kato di ay ang but ipasabot. Bisan samtang naglakaw sa dalan, maingon niya nga kato di ay ang but ipasabot. Kinahanglan natong magpabilin nga duol sa pulong para kini atong masabtan. Kung duol ta sa pulong, bisan samtang nang hugas og plato ang mga sisters, maingon sila nga kato di ay ang but ipasabot. Bisan og nakasinati kita og pagluto samtang nanudlo, masinati gihapon nato ang kalipay sa pagsabot sa pulong og sa ipasabot niini. Mao nga kun dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabii. Ang kalipay sa Biblia kay usa ka kinaiya sa mga Kristohanon. Mao atong lantawon sa Roma chapter 5. Kini kinagisgot mahitungod sa tulo ka klase sa kalipay sa verse 1. Roma chapter 5 verse 1. Busa sa ginapakamatarong kita tungod sa pagtuo, may pakigdait kita sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kita kay ginapakamatarong pinaagi sa pagtuo. May pakigdait kita sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Malipay kita sa pakigdait. Unsay giingon sa footnote 2 sa verse 2? Nasa ubos, giingon dinhi, may pakigdait kita. Karon ang mga tawo nga naluwas kay adunay pakigdait o kalinaw sa Dios. Adunay pakigdait o kalinaw. Malipay kita sa pakigdait o kalinaw. Nga pinagi kaniya usab may pultahan kita tungod sa pagtuo niini nga grasya nga atong ginabarugan
nagakalipay kita sa paglaom sa himaya sa Dios. Kita kay nakasulod sa grasya pinaagi sa pagtuo. Pero para kini nga grasya kay mahimong ato, gikinahanglan nato ang pagtuo. Pinaagi sa pagtuo, kita kay nakasulod sa grasya ug karon kay lig-on kita nga nagatindog sa pagtuo sa grasya nga gitukod pinaagi sa pagtuo. Asa ta mo barog? Nagbarog kita sa pagkamatarong sa dugo ni Jesus kung nakasulod kita sa hingpit ug hingpit nga grasya sa Dios. Nga nagbarog nga lig-on ni ana nga grasya, makaadto kita sa langit pinaagi sa grasya lamang. Dili pinaagi sa mga buhat, kundi pinaagi sa hingpit nga pagkamatarong sa Ginoo. Pinaagi sa pagsalig sa maong grasya, kita naluwas ug karon nagbarog kita ni ini nga grasya. Busa nga pinagi kaniya usab may pultahan kita tungod sa pagtuo nini nga grasya nga atong ginabarugan. Nakasulod kita sa grasya pinaagi sa pagtuo o nagbarog kita sa grasya pinaagi sa pagtuo. Ang tao nga nagbarog sa hugot nga pagtuo, Roma 5:2, og nagakalipay kita sa paglaom sa himaya sa Dios. Dinhi ato makita ang unang kalipay. Ang tao nga lig-on nga nagbarog diha sa grasya makalaom sa himaya sa Dios. Ug may kalipay diha sa paglaom sa himaya sa Dios. Okay. Apan ang tao nga naluwas pinagi sa grasya ug nagbarog sa grasya karon makapaabot sa himaya sa Dios, ginapaabot nila kini ug nagakalipay sila. Unsay pasabot niini? Kung kita mo barog sa grasya, kita makaingon, karon kita mahimong gakson sa mga bukton sa Dios. Karon makasulod na kita sa langit nga puno sa himaya sa Dios ug makakita kaniya naong sa naong. Tungod sa grasya, ang Ginoo makagakos kanato ngadto sa mga bukton sa Dios. Makasulod kita sa langit nga puno sa himaya sa Dios ug ginag-abot ni Jesus ang atong mga lawas mabanhaw sa himaya sama sa Ginoo. Nga adunay pagkabanhaw nga lawas ug kita makabaton sa sigurado nga paglaom nga mabuhi sa walay katapusan nga langit. Mao nga kita nagmaya niini nga paglaom. Ang tao nga wala nagabarog diha sa grasya sa Ginoo, sa dihang ilang gihunahuna ang Dios, ang himaya sa Dios ug ang langit, dili nila kini makabot sa ilang kaugalingong kusog. Apan ang tao nga lig-on nga nagbarog sa grasya tungod sa usa ka gatos ka porsyento o hingpit nga kaayo sa Ginoo, makasulod sa langit uban ang kaisog. Bisan kun sila sama kanato o adunay kasiguraduhan nga mabuhi sa kangturan sa yuta nga puno sa himaya sa Dios. Busa sila adunay kalipay sa paglaom sa walay katapusang himaya ug sa pagsaulog niini. Kana ang tinuod nga kalipay. Ug unya dinhi sa verse 3, ug dili lamang ingon niini kundi nga nagahimaya usab kita sa atong mga kagul-anan. Nagakalipay kita sa paglaom sa himaya sa Dios. Dili lamang kita magmaya sa kamatuoran nga sa mubo nga panahon. Kita mosulod ngadto sa walay katapusan nga langit. Ngadto sa kalibutan nga puno sa himaya. Makakita sa Dios naong sa naong. Ug mabuhi sa kahangturan. Apan kita usab mga tao kinsa samtang nagpuyo niining kalibutana, bisan pa sa mga kalisdanan, mahimo gihapon nga magmaya taliwala kanila. Busa, nalipay ba kita tungod kay maayo ang kasakitan? Siyempre dili. Ang kasakitan mismo dili makapahimot kinsay gustong magantos. Apan ang usa ka Kristohano nagakalipay bisan sa tunga sa kasakit. Ug adunay rason kung unsa. Dinhi sa verse 3. Verse 3 ug 4. Sa nahibaluan ta nga ang kagul-anan nagabunga og kalig-on. Ang pagpailob kay nagabunga og pagkamalahutayon. Nagbunga og paglaom. Kini kay nagbunga og paglaom. Ngano nga kita naglipay basan taliwala sa kasubo tungod sa mga maayong bunga nga gikan sa kasubo. Mao nga kita kay nagmalipayon. Ang Dios kay dako ug tungod kay ang kinabuhi sa usa ka tawo nga luwas anaa sa mga kamot sa Dios, sa diha nga ang nagkalain-laing mga kasakitan, mga pagsulay
ug mga kalisdanan gihatag sa kinabuhi isip usa ka Kristohanon. Kini dili tungod kay ang Dios nasuko kanato apan alang sa usa ka katuyuan aron kita mahimong mas sama ni Kristo. Mas magamit sa Dios og tako sa pagdawat sa ganti ug himaya. Busa, nalipay kita samtang atong gihunahuna ang maayong mga bunga nga nagikan sa kasakitan. Unsa ang bunga sa kasakitan? Ang kasakitan nagbunga og pailob. Karon, kinsa man ang mas mapailobon? Usa ka ulay o usa ka inahan? Sa pagkatinuod, ang pagpanganak o pagpadako sa usa ka bata dili sayon. Sa diya nga usa ka tawo moagi sa daghang makalisdanan, siya nagpalambo sa tinuod nga pailob. Busa, ang mga tawo nga miagi sa lain-laing matang sa mga pagsulay, sa diyang malampasan nila kini, kay tinuod nga adunay pailob. Na ako'y nabasa nga usa ka libro kaniadto, may tungod sa usa ka babay nga walay pailob. Musa miadto siya sa usa ka pastor ug nangayo og pagampo. Pastor, wala gid koy pailob. Palihog pagampo alang kanako sa tibok mong kusog aron ako adunay pasensya. Sige, magampo ta. Ug sila nagampo. Dios palihog tuguti ang sister nga adunay daghang kasakitan. Samtang nagampo sila, ang babay miingon, "Pastor, dili ingon ni ana. Pagampo lang nga ako adunay pasensya." Ang pastor miingon, ang pagtabon og pailob sayon ra. Masinati ang mga kalisdanan ug ang pasensya moabot. Busa nagpadayon sila sa pagampo hangtod sa katapusan sa diyang babay nakasinati og mas daghang kalisdanan. Ang kasakitan nagbunga kini og pailob. Og pailob sa pagkalig-on. Kung ang atong pasensya kay putli, kita mahimong lig-on o kita mahimong mga tao nga takos nga gamiton sa Ginoo. Sa diyang moagi ka sa paglahutay, ikaw mahimong masama sa putli nga bulawan o sa katinuod nga Kristohanon nga mahimong mas bililhon sa Ginoo. Sa mga ang bulawan, mahimong putli kung kini moagi sa kalayo. Mausab ang mga Kristohanon kung sila magatubang sa mga kalisdanan pag-ayo. Ang atong pag-antos kay gipahait kung kita nahimong mas lig-on o sa katinuod nga Kristohanon nga angayan nga gamiton sa Dios. Busa, ang paglahutay sa pagdasig ug ang pagpalig-on sa paglaom, mintras nga mas nawala ang hugaw dinhi kanato, mas nasabtan nato nga kining kalibutan na kay temporaryo lamang. Ang kalibutan murag dako apan samtang nag-antos kita sa makasakitan, ang paglahutay mouswag hangtod nga kita mabuhi ingon nga tinuod nga Kristohanon. Ang kalibutan mahimong gamay para kanato ug kita nahibalo nga kini hapit na mahanaw. Ang atong paglaom mahimong mas sigurado. Ang makita dili tinuod nga paglaom. Ug ang kamatuoran nga ang atong paglaom sigurado gayud, nagpasabot nga kini garantiya. Mao nga sa Roma chapter 5 verse 5, ug ang paglaom dili magapakaulaw. Wala ta pakyasa sa paglaom o makapakaulaw kanato. Kay ang gugma sa Dios ginabubo sa atong makasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Sa diyang ang balang Espiritu mianhi, ang gugma sa Dios gibubo sa atong mga kasing-kasing. Kung kita nahimo nga hingpit nga makasabot sa gugma sa krus. Mao kini nakasulat sa Roma chapter 5. Kay ang gugma sa Dios ginabubo sa atong mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Nga gihatag kanato. Sa samang paagi, ang balang Espiritu moabot ingon nga atong garantiya. Ug siya nagpadayon sa pag-abli sa mga mata sa atong mga kalag. Alang niadtong moagi ug maayo sa mga pagsulay ug nahimong mas tinuod nga Kristohanon. Samtang ang hugaw gikuha, siya naghimo kanila nga mas labaw sa mga tao sa paglaom. Ug tungod kay ang balang Espiritu nag-abli sa mga mata sa atong mga kalag, gipasabot niya kanato kung unsa kasigurado ang atong paglaom. Sa diyang atong basahon ng Biblia, ang mga apostolis ba, sa diyang nag-anto sila sa kasakitan o paglutos tungod sa pagtuo kang Hesus, naguol o nalipay ba sila? Nalipay kaayo sila. Bisan si Apostol Pablo,
Sa diyang nabilanggo siya sa Roma o Filipos tungod sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Gigapos ang iyang mga tiil, nagdaig sa Dios ug naglipay. Busa kita mga Kristohanon kinahanglang maglipay bisan sa mga kalisdanan. Atong tan-awon sa Kawikaan o Proverbs chapter 15. Proverbio chapter 15 verse 5 atong dunganan sa pagbasa. Atong dunganan sa pagbasa, ang tanang mga adlaw sa mga sinakit, mga kadaot man, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbira sa kanunay. Ang tanang mga adlaw sa mga dinaog-daog, mga daotan man, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbira. Adunay nangutana kanako, tungod kay ikaw naluwas o nagpuyo sa usa ka kinabuhi sa pagtuo, wala ka ba'y mga kalisdanan? Wala ba ka nagkasinati o kalisdanan? Siyempre, na ako'y daghang kalisdanan. Daghan pug kog paghilak. Bisan pa man, bisan kung kini usa ka kalisod, dili kini lisod alang kanako. Tinuod ka na. Tungod kay naibal-an ninyo, unsa kini kalisod kung naluwas ko gikan niini. Busa kini usa ka kalisod apan kini dili lisod alang kanako. Adunay dakong kalinaw ang mga nahagugma sa imong kasuguan, adunay pakigdait nga dako ug kanila wala ang kahigayunan sa pagkapangdol. Dakong kalinaw ang nabatunan nila nga nahigugma sa imong balaod ug walay makapandol kanila. Doon na kita mga pagsulay, dili kita mawad-an niini apan wala nato isipa ang mga pagsulay nga mga pagsulay. Giingon din ang tanang mga adlaw sa mga sinakit, mga kadaot man, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbera sa kanunay. Sakto, bisag lisod na ikalipay ani, makalingaw gayod, ug lisod sab kaayo. Atong tanawon pag-usab ang Roma chapter 5 verse 5. Roma chapter 5 verse 11. Roma chapter 5 verse 11. Ug dili lamang niini, kun dili kita usab naghimaya sa Dios. Pinagi sa atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi kaniya nadawat nato karon ang pagtabon sa sala. Samtang gibasa nako pag-ayo ang Roma chapter 5, adunay siyam ka mga bunga sa espiritu sa Biblia. Panambunga sa espiritu mao kini ang gugma, kalipay, pakigdait, pagkamapailobon, pagkamainuklugon, pagkaayo, pagkamatinumanon, pag-agho, pagpugong sa kaugalingon, batok sa maong mga butang walay kasuguan. Ang unang bahin niini may kalabutan sa Dios. Sadyang naluwas kita, nausa sa ato ang kasing-kasing nga nahigugma sa Dios. Ug kami, ug kita malipayon nga nagkinabuhi diha sa Dios. Pagkauman, aduna kitay pakigdait sa Dios. Kini nag-ingon ug ang paglaom dili magapakaulaw kay ang gugma sa Dios ginabuo sa ato mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Mo kining giingon sa Roma chapter 5 verse 5. Tungod ang gugma sa Dios gibuo sa ato mga kasing-kasing, ang bunga sa Espiritu mao ang gugma. Kita adunay kasing-kasing nahigugma sa Dios nganuman tungod kinadawat nato ang gugma sa Ginoo. Aduna kitay kasing-kasing nga nahigugma kaniya. Kung pagkahuman sa gugma, kalipay, dili ba? Sa verse 11, kini nag-ingon og dili lamang niini, kung dili kita usab naghimaya sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga pinagi kaniya nadawat nato karon ang pagtabon sa sala. O ang abilidad sa pagkinabuhi diha sa Dios makita diha sa mga naluwas. Sa Roma chapter 5 verse 1, busa sa ginapakamatarong kita tungod sa pagtuo, may pakigdait kita sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Panambunga sa Espiritu mao kini ang gugma, kalipay. Kining tanan anaa sa Roma chapter 5. Human kita maluwas, nausa sa ato ang kasing-kasing nga nahigugma sa Dios. Usa ka kasing-kasing nga wala kanato, sa wala pa kita mataw pag-usab, ug kita malipayon nga nagpuyo diha sa Dios. Dili ba tinuod nga kita adunay kalinaw sa Dios? Labi na nga nangatindog kita sa pagtuo.
May kalipay kita nga nagakalipay sa paglaom sa himaya sa Dios. O nagakalipay kita bisan sa kasakit o sa pakabutang, kundili kita usab nagakalipay pod sa Dios. Talagsaon kayo kini. Sa wala pa kita maluwas, nagpadayon kita sa paglikay sa Dios. Nagdumili kita sa pagkinabuhi para sa Dios. Sa wala pa kita maluwas, nagpuyo kita diha kang Adan. Tungod kay ang pagkinabuhi diha kaniya maayo. Apan sa diyang naluwas na kita, misulod kita sa Dios. Kung nasabtan nato ang kalipay o kalipay sa pagkinabuhi diha kaniya. Busa ang church mo ang grupo sa mga tao nga nagdaig sa Ginoo. Ingon nga ilang ulo ug tungod kay ang Dios anaa sa mga luwas, unsang bation sa pag-ambit sa mga kalipay o kasubo sa kinabuhi uban sa Dios? Malipayon kita. Kini ang kinaiya sa mga Kristohanon. Adunay uban nga nag-ingon nga sila luwas na apan sila nakig-uban o nakigigala sa mga dili luwas. Oo, adunay nag-ingon nga sama ana. Luwas kuno sila pero nakig-uban sa mga dili luwas. Kung dili kita malipayon o nagmaya uban sa Dios taliwala sa mga luwas, adunay problema dinhi. Dili ba? Busa naibulong kita, balaan bagid kini nga tao dili. Yun sa nato pagkahibalo. Usa sa labing talagsaong mga butang anaa sa Roma chapter 5 verse 3. Kung dili nga nagahimaya usab kita sa atong mga kagulanan. Kini mahimo nga usa ka importante nga sukdanan sa pag-ila sa tinuod nga balaan ug sa dili. Sa wala pa ang kasakitan, wala kayo kita mahibalo bahin sa kahimtang sa maong tao. Apan kon moabot ang dako nga kasakit ug kalisod, ang labing pinakauna nga kinaiya sa kasing-kasing ni atong tawhana kay klaro nga makita. Sa sambingay sa magpupugas, ang binhi nahulog sa batuon nga yuta. Iyang gipaminaw ang pulong, sige layon gidawat niya nga malipayon. Sa Matthew chapter 13 verse 20, ug ang napugas sa kabatuan, mao gato nagapatalingog sa pulong gilayon gidawat niya nga malipayon. Ug kung moabot ang kalisdanan kung paglutos tungod sa hinungdan nga pulong, gilayon siya may pangdol. Busa kung walay kalisdanan yung moabot, murag mutuo sila apan kung moabot ang dakong kalisdanan, ang mga Kristohanon moingon nga bisan taliwala sa kalisdanan, ang balang espiritu anaa kanila. Mao nga sila adunay kalipay gikan sa Espiritu Santo. Busa sa diya magatubang sila sa mga kalisdanan, mas malipayon sila sa sulod nila. Tinuod kini, adunay butang dinhi kanato sama sa paghupay sa balang espiritu. Mao nga sa dihang kita gilutos o naganto sa kasakitan, ang kalipay sa sulod nato mas dako. Klaro nga lahi kita sa mga tao sa kalibutan. Adunay kalipay nga nagmaya bisan sa mga kalisdanan. Usa ka kalipay nga gihatag sa balang espiritu sa Dios. Bisan pa man, adunay gamayng kabalaka kung moabot ang mga kasakit. Ang mga balaan makasinati gihapon og lawom makalipay og kasadya nini. Human kita maluwas, kung hatagan kita sa Dios og mga pagsulay og kalisdanan, ug kung magantos kita uban sa pagkamay ng tuson. Atong lantawon sa Santiago chapter 1. Verse 2 paingon sa 4. Mga igsuon ko, isipon ninyo ingon nga bugos nga kalipay sa mahulog kamo sa managkanilain nga pagtintal. Kayong baluan nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nagabunga og pagpailob. Ug pasagdi ang pagpailob nga magahingpit sa iyang buhat aron mamahingpit kamo o managsangkap sa walay makulang kaninyo. Mga igsoon ko, pagtan-aw ninyo nga usa ka tibok kalipay kung kamo magatubang sa lain-laing mga pagsulay. Dili kini kung kamo magatubang, apan kung kamo magatubang. Kung atong isulti, kung kamo magatubang, posible dili ta makaatubang o mga pagsulay. Apan kung kamo mag-atubang, nagpasabot kini nga sigurado makatubang ta sa mga pagsulay. Mag-atubang sa nilaing mga pagsulay. Ang mga pagsulay moabot sa nagkanilaing pamaagi.
apan kini sigurado nga moabot. Busa kung kini moabot, pag ila kini nga usa ka tibuok nga kalipay. Ilhon ninyo kini nga usa ka kalipay. Ayaw ka mo katingala, apan angay nga inyong hibaluan nga kini moabot. Ug dawata kini uban sa tibuok nga kalipay. Kay kamo nasayod nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nagadala sa paglahutay. Ug tuguti nga ang paglahutay makakumpleto sa iyang buhat. Ang mga Kristohanon gihatagan og kalipay ug kasadya apan kanus-aman kini mawala. Dili tungod sa mga kasakit ug mga pagsulay apan tungod sa sala. Sama ni Haring David adunay kalipay sa kaluwasan apan kanus-a kini nawala. Sa diha nga siya nakabuhat og sala. Sakto gayud kini. Busa kung kita mo balik gikan sa sala, ang Dios magabalik sa kalipay sa kaluwasan. Atong lantawon sa awit 51 o Salmo 51. Verse 12. Iuli ka nako ang kalipay sa imong kaluwasan ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan ug ang mga makasasala, mga kabig nganha kanimo. Kung ang usa ka Kristohanon makasala, ang kaluwasan dili mawala. Apan ang kalipay sa kaluwasan ay kay mawala. Si David tibok kasing-kasing nga naginulsol sa iyang mga sala ug mibalik sa Dios. Dios, ibalik ka nako ang kalipay sa kaluwasan. Mo nga siya nag-ingon, ibalik ka nako ang kalipay sa imong kaluwasan ug tabangi ako pinagi sa espiritu nga malitud-anon. Busa kung adunay usa ka tawo nga nagaingon nga siya malipayon ug adunay kalipay samtang nagpabilin sa sala, nakapamakak siya. Kung usa ka tawo naluwas, siya adunay kalipay sa kaluwasan, busa, bisan pa man matubang siya sa dagang kalisdanan o pagpasipala, bisan lisod alang kaniya, apan aduna siya tinuod nga kalipay. Apan adunay mga higayon nga maguba ang kalipay, kini mahitabo kung adunay sala sa atong kinabuhi. Sa Habakuk kini usa ka bersikulo nga pamilyar kaayo nato. Aduna kitay kalipay human sa kaluwasan. Kay bisan ang kahoy higira dili mo lambo, ni may mga bunga diya sa mga balangon, ang buhat sa olivo makawang, ug ang kaumahan dili mohatag sa makaon. Ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil, ug didto walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Bisan pa niana magamaya ako diha kang Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Bisan pa man walay bisan unsa. Bisan pa niana magakalipay ako sa Ginoo. Mao nga ang abilidad motubo kung ang usa ka Kristohano nag-alagad uban ang kalipay ug kasadya. Ang pulong nga amateur nagpasabot og usa ka tawo nga dunay gugma sa usa ka butang. Ang pulong nga ama sa Latin nagpasabot og mahigugmaon ug amator ug ang pulong nga mon ami sa French nagpasabot og higala. Ang Amadeus nga pulong sa Latin nagkahulugan og gugma og Dios. Ang Dios nagkahulugan og Dios. Ang ngalan niya Wolfgang Amadeus Mozart nagkahulugan og usa ka tawo nga nakadawat sa gugma sa Dios. Ingon man usab, ang pulong amateur nagkakahulugan usab og usa ka tawo nga nagabuhat tungod kay adunay gugma. Kay gusto man niya kini buhaton. Wala bisan kinsa makapugong sa usa ka tawo nga adunay kalipay alang sa usa ka butang. Si Thomas Edison, usa ka tawo nga mahiligon sa pag-imbento, gibuhat niya kini uban ang kalipay. Tanang walay katapusang pag-eksperimento o imbento niya gibuhat niya uban ang kalipay. Ang taong mahigugmaon ug malipayon lisod gyud pildihon. Apan lisod buhaton ang usa ka butang nga dili nato gusto ug wala didto ang atong kalipay. Apan alang sa mga Kristohanon adunay kalipay ug kasadya nga gihatag sa Ginoo. Mao ilang mabuhat kini nga maayo uban sa malipayong kasing-kasing. Pananglitan nato ang atong gilayon nga kinahanglan lakon paingon sa inyong balay kay 4 ka kilometro. Kung adunay mosulti nimo nga lakon kini samtang nagsakwat og usa ka 50 kilos nga batok dadon kini paingon sa inyong balay, lisod kini nga buhaton. Apan kung hatagan ka og usa ka
Apan kung hatagan ka sa usa ka tawo og 50 kilos nga gold bar imbis nga bato, himo gid kini nga pagkadadon paingon sa balay uban ang kalipay, mahimo kining usa ka malipayong pagbiyahe. Ingon man usab kung makita sa mga Kristohanon kung unsa nga kalipay sa Ginoo ang ilang pag-alagad kaniya, mapadayon nato ang tanan uban ang tinuod nga kalipay. Apan adunay nakadawat sa kaluwasan nga kaniadto nakasinati og kalipay, apan kining kalipay kay nawala. Nganuman, ang unang hinungdan mao ang ilang sala ug ang usa pa kay tungod wala nila kini gipanghambog o gipang apod-apod. Ang kalipay maminusan kung dili nato ipanugilon ang atong kaluwasan. Ang mga Kristohanon kinahanglan nga mobati og kalipay sa pagpaambit sa mga butang nga ilang nadawat gikan sa Ginoo. Ang patay nga dagat o Dead Sea kay dawaton lang, apan ang dagat sa Galilea padayon nga nagaagas. Adunay mga tawo nga ginadawat lang ug aduna usab nga nagahatag. Mga kita nagalakaw aron ipaambit ug ihatag ang anaa nato. Kung padayon nato nga ipaambit ang anaa nato, kita makabaton og kalipay. Busa kinsa man siya nga adunay kalipay nga magpabilin. Siya nga nagapadayon sa pagpuyo nga adunay kasing-kasing nga naghatag bili sa uban ug siya usab nga padayon nga nagapas-an sa iyang krus. Ang Ginoo magapadayon sa paghatag og kalipay sa ing-ani nga mga tawo. Apan ang tawo nga hugot nga nagakupot sa unsay anaan niya dili makabaton o makasinati sa kalipay nga gihatag sa Ginoo. Atong hunahon ang mga higayon nga atong gibuhian ang mga butang nga hugot natong gikuptan sa atong kaugalingon sama sa paghatag og halad. Sa dihang magduha-duha kita kung muhatag ba kita og halad o dili, kita makakaplag og kalipay sa katapusan sa dihang kita mo desisyon sa paghatag og halad, dili ba? Kato lamang nga naghatag og halad ang makasabot niini. Sakto ba? Nagboluntaryo kami sa paghatag og pagkaon sa uban o among gipaambit ug unsay naa namo, dayon makabaton kita og kalipay. Ang paagi nga makaplagan nato ang kalipay pinaagi sa paghatag. Ug adunay usa ka klase sa kalipay o kalipay nga wala may bal-an sa kalibutan. Mao kini ang kalipay nga gihatag sa Dios. Kung kita mosulod sa langit, kita sa tinuod mulakaw sa yuta sa walay katapusan nga kalipay. Ang akong paborito nga bersikulo human ako maluwas mao kini. Sa Salmo 16 verse 11. Kini ang akong paboritong bersikulo human sa akong kaluwasan ug mituo ko nini. Atong dunganan sa pagbasa, Salmo 16:11, igapakita mo kanako ang dalan sa kinabuhi. Sa imong presensya ana ang kahupnganan sa kalipay. Sa imong tuong kamot adunay mga kalipayan nga sa walay katapusan, ipakita mo kanako ang dalan sa kinabuhi. Kaniadto kita ana sa dalan sa kamatayon apan atong nadiskubrihan nga si Jesus mao ang dalan. Kung karon kita nakasulod na sa dalan sa kinabuhi, karon kita mga tawo nga moadto sa presensya sa Ginoo. Sa imong presensya ana ang kahupnganan sa kalipay. Sa imong tuong kamot. Kita moadto sa tuong nga kamot sa Ginoo. Sa imong tuong kamot adunay mga kalipayan hangtod sa walay katapusan. Kita moadto sa kalibutan sa walay katapusan nga kalipay. Sa diyang gibasa nako kini nga bersikulo, nagunaw na ako sa daghang mga butang. Human maluwas, nagunaw na ako nganong gitugutan man sa Dios ang mga Kristohanon nga mag-antos sa daghang mga butang. Kung atong basahon ang kasaysayan sa church, ang mga Kristohanon gilabay ingong pagkaon sa mga leyon. Sila gisunog ug ang uban mi gugol sa tibok nilang kinabuhi sa mga langob. Nganong gitugutan sa labing gamhanan nga Dios ang mga Kristohanon nga moagi ni mga matang sa mga pagsulay o mga kalisdanan. Pero gibasa ko ang Salmo 16:11, klaro na akong nasabtan. Klaro nga akong nasabtan. Adunay walay katapusan nga kalipay og dili mahulagway nga ganti nga giandam alang kanato. Ang akong naamguhan nakatandog sa akong kasing-kasing. Atong hunaw-naon ang bahin sa senior high school. Itugutan sila sa ilang mga ginikanan nga makaagi sa usa ka kapoy nga katapusan nga tuig. Di ba talagsara sila matulog, pagtrabaho pag-ayo, gitugutan kini sa ilang mga ginikanan. Nga naman kinagtuo sila nga paghuman
pahuman ng katapusang tuig sa kalisod, mutunga na sila sa kolehiyo ug may maayong nagpaabot kanila, di ba? Sa diyang miadto ko sa Russia, nga usa ka dakong nasod, nangutana ko kausa sa usa ka grupo sa mga tao lakip ang mga Russians. Kung putlo nimo ang imong usa ka tudlo, mahimo nimong makuha ang tibok Russia. Buhaton ba nimo kini? Kausa nangutana ko nini sa usa ka fellowship dinhi. Puton ba nimo ang imong tudlo kung adunay mo ingon nga maangkon nimo ang tibok South Korea? May maisugon nga miingon. Okay, nganong dili man og gihatag niya ang iyang kamot. Kung gisaad ang usa ka dako nga ganti, ang mga tao andam nga mulahutay sa usa ka mubo nga panahon nga kasakit, dili ba? Kung dako ang ganti, dako usab ang pag-antos nga dawaton. Sakto ba? Konsultihan ka nga human sa 24 oras nga kahago sa pagtrabaho, 41 million pesos ang ideposito sa imong bank account. Unsa imong buhaton? Kining tanan dinhi basin mo ingon, sige, 24 hours naman pod ako magmata. Malipay ba ako o mag-uol? Siguradong malipay ka. Kung dako ang ganti, dako usab ang pag-antos nga kinahanglan antoson. Apan ang mga ginikanan dili makahimo sa paghatag sila mga anak ug labaw pa sa kinabuhi kung sila masunog. Mahimo ba nila? Apan ang Dios nag-andam og usa ka butang nga dili nato masaysay. Ang walay katapusan nga kalipay ug posible bagayod na. Yes, oo. Unsa ang usa ka kinaiya sa Dios? Nasayod siya sa tanan. Mahimo niya ang bisan unsa nga iyang gusto. Ang Dios mismo nagdisenyo og programa nga gitawag og kalipay. Ug siya mihatag kanato og abilidad sa pagbati niini. Gilalang usab sa Dios ang mga sangkap nga gikinahanglan sa mga pagpangwala sa sakit. Gilalang usab sa Dios ang mga sangkap nga ginagamit sa mga droga. Dili lamang kini gigamit sa mga taong sa husto, apan kini importante usab alang sa mga taong adunay kanser. Gibuhat sa Dios ang mga butang nga makakalipay kanato bisan kanus-an niya gusto. Apan tungod kay kining kalibutan na makasasala, ilimitahan sa Dios ang atong kalipay ug kahupayan. Apan kung kita mosulod sa walay katapusang langit, tinuod nga kita mosulod sa kalibutan din adunay kalipay ug kahupayan nga walay katapusan ug dili mawala. Tinuod nga kita mosulod sa usa ka kalibutan sa walay katapusan nga kalipay ug walay katapusan nga kahupayan. Mituo ko nini uban sa hingpit nga kasiguruhan. Og nakasabot sabko nga gitugutan sa Dios nga kita mga Kristohanon mag-antos nining kalibutana tungod kay nag-andam siya mga butang nga dili matugkad sa atong mga unahuna. Bisan pa man, gitugutan lamang sa Dios ang mga pag-antos nga atong maagwanta. Dili itugot sa Dios ang dili nato maagwanta. Busa adunay walay katapusang kalipay nga gitagana alang kanato. Apan sa atong Kristohanong kinabuhi, ang Dios maingon usab nga siya nag-andam sa mga pag-agulo. Atong tan-awon ang Roma chapter 8. Gisgutan kini sa Roma chapter 8 ang tulo ka pag-agulo. Roma chapter 8 verse 18 paingon sa 21. 18 paingon sa 21. Kay gidahom ko nga ang mga pag-antos niini nga panahon dili takos ikatanding sa himaya nga gapahayag nga ni kanato. Kaya mainiton nga pagpaabot sa mga binuhat nagahulat sa pagpahayag sa mga anak sa Dios. Kay ang binuhat naisakop sa kakawangan dili tungod sa iyang kaugalingon nga kabubuton, kundi tungod kaniya nga nagpasakop niini sa paglaom. Nga mga binuhat gayud usab mga luwas gikan sa pagkaulipon sa pagkamadunuton ngadto sa kagawasan sa himaya sa mga anak sa Dios. Atong basahon ang verse 22. Kay atong hingbaluan nga ang tanang binuhat sa tingob na nag-agulo o na nag-antos sa kasakit hangtod karon. Dinhi makita nato ang unang pag-agulo. Tungod kay naibal-an nato nga tibuok nga paglalang nagkahiusa nga nagpanangis og nag-antos sa kasakit hangtod karon. Unsa man pasabot niini? Sa wala pa makasala sila Adan ug Eva, walay kamatayon. Ipakita sa Genesis chapter 1 nga ang tanang mga hayop nagakaon lamang sa mga tanom.
Ang mga tao nagakaon lamang sa mga prutas o gulay, wala nagakaon og unod. Ang mga halas wala hilo. Apan sa Genesis chapter 3, gikaon nila Adan ug Eva ang bunga sa paghibalo sa maayo ug dautan ug nakasala. Ingon nga resulta, gitunglo sa Dios ang yuta. Gitunglo sa Dios ang yuta. Ang kinaiyahan sa mga mananap na himong lain sa pagpakasala ni Adan ug gitunglo sa Dios ang yuta, gisunog nini ang relasyon diha sa Dios ug sa tao. Mao kini ang hinungdan nganong nahimong mas dautan ang kalibutan. Kaniadto ang mga mananap wala nagakaon sa unod sa ubang mananap. Apan sa diyang gitunglo sa Dios ang yuta, ang tibok yuta nag-agulo og nag-antos. Nagapamunga og mga tunok, og dawag, og gibag-o ang kinaiyahan sa mga mananap. May kay balo kita nga ang tibok nga mga pagkabuhat nagahigda og nag-antos uban sa kasubo hangtod karon. Mga igsuon, nag-agulo ba ang kuneho? Bisan ang kuneho, nagalihok ang mga dalunggan. Kanunay nahadlok og nagkabalaka nga mahimong biktima. Siya nag-antos sa mga kaaway nga nagakaon sa unod. Tinuod nga nagbag-o ang dagway sa kalibutan. Sa mangtas og managmalon nga kalibutan. Din kanunay kitang nagapangayo og ginapananaw ang tanan niini tungod sa sala ni Adan nga nagbunga nga nagmugna sa pagkasumpay sa Dios sa yuta. Busa ang tanan ng mga binuhat, nagapangayo og nagantos, dili kita panginabuhi sa usa ka malinaw ug komportable nga kalibutan. Tinuod nga ang tanan nagapangayo og nagantos. Busa kano sa mawala ang maong tunglo? Mao kini ang hinungdan nganong ang tanan nga binuhat nagpaabot sa ikaduhang pag-abot ni Jesus. Sa pagbalik ni Jesus, iyang kuhaon ang tunglo. Ug ang tanan nga binuhat mahimong gawasnon. Ang tanan mahimong gawasnon gikan sa mga pag-antos og kasakit sa pag-abot sa Millennium Kingdom. Bisan ang mga kuneho makapahuway tungod kay sila luwas gikan sa peligro nga kanon. Ug ang mga baka maglakaw uban sa mga leon tungod kay wala nay angay nga kahadlukan. Apan sa pagkakaron, sila anaa sa kahimtang nagpakigbisog o ginapangita. Mao kini ginasulti dinhi nga bersikulo. Busa ingon niini ang pagbag-o sa kalibutan sa ikaduhang pag-abot ni Jesus. Itong lantawon sa Isaías chapter 11 verse 6 paingon sa 9. 6 paingon sa 9. Ug ang lobo mupuyo uban sa nating karnero, ug ang leopardo muhigda uban sa nating kanding. Ug ang nating baka ug ang nating leon ug ang linaming nga mananap manag-ipon sila. Ug ang usa ka bata nga gamay maoy magamando kanila. Ug ang baka ug ang uso managsibsib ug ang ilang mga nati manag-ipon sa paglubog. Ug ang leon musibsib sa kumpay sama sa torong baka. Ug ang mga bata nga masuso magadula sa lungag sa sawa ug ang mga bata nga linutas mukuot sa langob sa halas nga bahion. Dili niya pagadaoton ni pagagubon ang tibuok ko nga bukid nga balaan kay ang yuta mapuno sa kahibalo kang Jehova ingon sa mga tuig nga nagatabon sa dagat. Sa pagbalik ni Jesus sa kalibutan ug sa pagkuha niya sa tunglo, ang tanan nga binuhat kay magawasnon sa ilang mga pag-agulo. Busa ang lobo magapuyo kauban ang karnero. Apan karon ang lobo nagakaon sa karnero. Ang leopardo muhigda kauban ang nating kanding. Apan karon ganahan kayo ang leopardo nga kaunon ang nating kanding. Ang nating baka, ang nating nga baka, ang baka ug ang batang leon. Ug ang nati magpuyo nga magkuyog. Ug ang gamay nga mga bata mag-atiman kanila. Ang baka ug ang uso magakaon, ang ilang mga anak kapuyo nga magkuyog. Ug ang leon magakaon sa kumpay sama sa baka. Ang batang masuso magadala sa lungag sa sawa, ug ang batang linutas mukuot sa langob sa halas nga bahion. Busa, wala nay bisan unsang kadaot o pagkaguba
Mao kini ang kahulugan niini. Apan karon kini ang hingpit nga kasukwahi. Kini ang tunglong nga nasulat sa Genesis chapter 3. Busa ang mga binuhat, nagabati ug nagahulat sa ikaduhang pag-abot ni Hesus. Nagaampo nga makagawas gikan sa tanan nga kasakit sa pag-abot sa Millennium Kingdom. Nasabtan ba ninyo kini? Atong lantawon sa Roma chapter 8 usab. Ang ikaduha sa labing importante nga bersikulo mao ang verse 23. Basahon na to ang verse 23. Roma chapter 8 verse 23, ug dili lamang ang mga nilalang apan kita usab nga adunay mga unang bunga sa espiritu nga kita usab nagabati sa atong kaugalingon sa mainiton nga pagpaabot sa pag-ayo ang pagpagawas sa atong lawas. Sa wala pa kita maluwas, adunay mga panahon nga nabalaka ta og nag-agulo kita alang sa atong kaluwasan. Apan karon kita naluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Busa ang mga anak ba sa Dios nag-agulo pag-usab? Gikasulti nga bisan ang mga luwas nga Kristohano nag-agulo pag-usab sama sa inyo nakita. Gisulti og dili lamang ang tanang binuhat, bisan pa mas maayo alang kanato nga mga naipanganak na usab nga Kristohanon nga maluwas gikan sa mga pagpakaluoy apan dili pa kini ang atong kahimtang karon. Ug dili lamang ang tanang binuhat, kundi apil kita nga adunay mga unang bunga sa espiritu. Sa unang Korinto chapter 15 verse 20, ikasulti nga ang unang bunga sa espiritu mao ang unang bunga sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang pagdawat sa unang bunga sa Espiritu Santo mao ang pagdawat sa kinabuhi ni Hesus ug ang pag-angkon sa Espiritu ni Kristo kanato. Ang unang bunga sa Espiritu mao ang unang bunga sa pagkabanhaw ni Hesus. Apan apil usab kita nga adunay unang bunga sa Espiritu. Nga kita mismo ang nakadawat sa Espiritu Santo. Nga kita usab nag-agulo sa atong mga kaugalingon. Ngano nga nag-agulo kita sa atong kaugalingon? Bisan ang mga Kristohanon nga natawo pag-usab kay nag-agulo pod. Bisan pa nga ang atong mga espiritu luwas na, ang atong lawas wala pa matubos. Nga naghulat sa atong pagkainanak-anak nga mao ang pagtubos sa atong lawas. Kay kinahanglan ta magpadayon sa pagpuyo sa unod hangtod maluwas usab ang atong lawas. Kung mao, unsa man ang naa sa sulod nato, klaro nga nag-ingon ang Biblia nga kita nag-agulo alang sa atong kaugalingon. Tungod kay kinahanglan pa nato dadon ang atong lawas hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Bisan pa nga naluwas na kita, wala na ba'y pagpaningkamot o pagantos? Klaro nga gisulti sa Biblia nga kita nagapaningkamot sa atong kaugalingon tungod kay wala pa maluwas ang atong unod. Aron masabtan nato kini, tan-aw nato ikaduhang Korinto chapter 5. Ikaduhang Korinto chapter 5 verse 1. Kay atong himbaluan nga kung ang balay nga yutan-on nga atong balong-balong mabungkag, kita may usa ka tinukod gikan sa Dios, usa ka balay nga dili binuhat sa kamot, balay nga walay katapusan sa mga langit. Kung mao, unsa man ang kahulugan sa atong lawas, kini mao ang atong tolda. Kung maguba ang atong lawas, but pasabot niini nga kung kita mamatay, usa ka tinukod gikan sa Dios. Kini nagtumong sa lawas sa pagkabanhaw. Kaya atong himbaluan nga kung ang balay nga yutan-on nga atong balong-balong mabungkag, kita may usa ka tinukod gikan sa Dios, usa ka balay nga dili binuhat sa kamot, balay nga walay katapusan sa malangit. Gisulti sa Biblia nga ang usa ka tolda mahimong usa ka building. Ang usa ka building dako nga ug himayaon, busa kung ang tolda nga lawas maguba, ilisan kita sa Dios og langit nun og mahimayawong espirituhanong lawas sama sa usa ka dakong building. Apan hangtod madawat nato ang lawas sa pagkabanhaw, ana gihapon kita sa atong pisikal nga lawas, mga adunay mga pag-agulo. Kay sa pagkamatuod dinhi nag-agulo kita nga nangandoy nga masuluban kita sa atong puloy-anan nga gikan sa langit. Ang langit nung Pinoy-anan mao ang lawas sa pagkabanhaw, kita nagalaom nga masulob ang lawas sa pagkabanhaw. Kung ugaling matuod nga masuluban kita, dili kita hikaplagan nga manghubo. Kaysa pagkamatuod kita nga ani-ani ining balong-balong nag-aagulo, sanglit, hingbungatan kita. Kita
agulo og nabugatan ni ining lawasa. Kay dili kita buot nga mahubuan kun dili nga masuluban kita. Dili gusto ni Apostol Pablo nga biyan ang lawas og matubang sa Ginoo isip espiritu. Kun dili gusto niya nga mobalhin dayon og musuot og masuot ang lawas sa pagabanhaw. Mo kini gingon ni Apostol Pablo. Mo kini ang Espiritu Santo. Karon siya nga nagbuhat gayud kanato nini mao ang Dios nga naghatag kanato sa pagsalig sa espiritu. Ang espiritu mao ang nagsilbi nga atong kasiguraduhan busa kita nagagulo sa verse 2 ug 4. Kita nga ni anining balong-balaw nagaagulo sanglit hing bugatan kita. Ang mga Kristohanon adunay mga lawas nga adunay kinaiya nga makasasala busa sila adunay pagbati sa pagantos. Ang uban moingon, kanunay ako malipayon, wala ba kamoy pagantos? Oo, aduna. Hununaon nato kini og mas lawom. Ang mga Kristohanon adunay pagantos tungod kay bisan pa na bayran na ang silot sa sala, ang kinaiya nga makasasala nagpabilin. Ug ang kinaiya nga makasasala nag-atake kanato. Busa bisan ang tanan nga mga naluwas gusto nga malipay ang Ginoo, ang kinaiya nga makasasala nagpadayon. Ug tungod sa pag-atake sa unod, ang pagantos nagpadayon. Kung ang usa ka tawo naluwas, ang sulod nga pagkatawo nagakalipay sa Dios ug ang atong kinaiya makasasala gusto nga mobalik sa kalibutan. Bisan pa niana tungod kay adunay grabe nga panagsangka sa espiritu ug sa unod. Ug naibaw-an ako nga walay maayo nga nagpabilin dinhi sulod kanako. Ipakita ang iyang sulod nga pagkatao atong lantawon sa Roma chapter 7. Verse 18. Kaya ako nahibalo nga kanako kung sayron sa akong unod walay nagapuyo nga maayong butang. Kaya ang pagbuot ani aman kanako apan ang pagbuhat sa maayo wala din ni kanako. Kaya ang maayo nga buot ko nga pagabuhaton wala ko pagabuhata. Apan ang dautan nga dili ko buot pagabuhaton kana akong ginabuhat. Apan kung ang dili ko buot pagabuhaton mao ang akong ginabuhat. Dili na ako ang nagabuhat niini kundili ang sala nga nagapuyo kanako. Nan kaplagan ko ang akong kasuguan nga kung buot ako magabuhat sa maayo ang dautan mao aniya kanako. Kay may kalipay ako sa kasuguan sa Dios ingon sa tawo nga sa sulod. Apan nakita ko ang lain nga kasuguan sa akong mga bahin sa lawas nga nagapakig-away batok sa kasuguan sa akong salabutan o nagabihag kanako ngadto sa ilalom sa kasuguan sa sala nga niya sa akong mga bahin sa lawas. Pagkaalaot ko nga tao, kinsa ang magaluwas kanako gikan sa lawas niining kamatayon. Sa diyang kita naluwas, ang atong espiritu nga nabanhaw nagtinguha nga mabuhi sumala sa pulong sa Dios. Bisan pa niana ang atong kinaiya nga makasasala nagasupak niini. Nagapakig-away ang duha. Pagkalaot ko nga tao, kinsa ang magaluwas kanako gikan sa lawas niining kamatayon. Ang pag-agulo tungod sa atong kinaiya nga makasasala nagapadayon. Unsang angay natong buhaton? Motubo sa pagtuo. Sa Colossus chapter 2, gitudlo nga ang Kristohanon dili makabuntog sa kinaiya nga makasasala pinagi sa kaugalingong kusog. Ang filosofiya ug ang kalibutanong kahibalo dili makatangtang sa kinaiya nga makasasala. Bisan ang pagtuman sa balaod o mga pananaw dili igo. Bisan ang pagtuman sa ascetisismo, paglikay sa nagkalanlaing mga butang, dili mo ang solusyon. Sumayangan itong buhaton. Sa Colossus 2:19 nagaingon, ug wala magapabilin sa ulo. Kay ang Ginoo mao ang ulo sa iglesia ug ang iglesia mao ang lawas. Giingon sa Colossus chapter 2 verse 19, nga gikan kaniya ang tibok nga lawas nasangkap sa mga bahin ug gibugkos pagtingog pinagi sa mga sumpay sa mga lutahan ug sa kaugatan nga nagatubo sa pagtubo nga iya sa Dios. Pinagi sa pagdawat sa supply ug sa pagtubo kita makadawat og kusog ug pinagi sa kusog ang unod mapasakop og adunay normal nga Kristohanong pagkinabuhi. Tungod kay ang atong kinaiya nga makasasala anaa kanato ang iglesia atong gikinahanglan. Ang Espiritu Santo naglihok taliwala sa mga balaan. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, kita makahimo sa pagpuyo sa angay nga kinabuhi nga Kristohanon. Nga
nagapakaulaw sa mga buhat sa unod. Ngano nga kita nagapanaghoy sa atong kaugalingon kini tungod sa padayon nga pag-atake sa atong kinaiya nga makasasala. Usa pa ang pagpuyo isip Kristohanon dili sayon. Samtang atong napamatuod ang atong kinabuhi nga Kristohanon, kita nagatubang sa nagkanilaing pag-atake gikan sa kalibutan. Sama sa giingon ni Jesus sa Juan chapter 16 verse 33, sa kalibutan kamo may kagulanan apan sumalig kamo gidaog ko ang kalibutan. Busa bisan ako nagabuhat og matarong, ako gihapon giinsulto tungod kay ako usa ka Kristohanon. Dili ko mahimo nga mubalos, ang mga Kristohanon kasagaran makasinati og nagadilaab nga mga pagsulay ug man madawat ang kaluwasan mubiya ba si Satanas? Si Satanas nagatarget sa mga naluwas ug padayon sila niyang giatake. Busa ang Kristohanon usab ang nag-agulo tungod sa mga pag-atake ni Satanas. Atong lantawon sa unang Pedro chapter 5. Unang Pedro chapter 5. Verse 7 paingon sa 9. Ngitugyan ninyo diya kaniya ang tanan ninyo mga kagool, kay siya magabantay kaninyo. Magbuutan kamo, ug managtukaw kamo, ang inyong kaaway, ang yawa, ingon sa usa ka nagangulob nga leon, nagalibot-libot sa pagpangita og tukbunon. Nasuklan ninyo sa kalig-on sa inyong pagtuo, sa imbaluan ninyo nga ang mauusab nga mga pag-antos nangatuman diha sa inyong mga igsuon nga ania sa kalibutan. Ngitugyan ninyo diya kaniya ang tanan ninyo mga kagol. Kay kun ang mga Kristohanon malubong sa kabalaka, ang yawa mo atake. Kung ang usa ka tawo mapuno sa pag-ayo sa kahadlok ug kabalaka, dinhi makabuhat og lungag ang yawa. Ug dinhi siya mosulong og magluto sa makusog nga paagi. Busa magbuutan kamo ug managtukaw kamo, ang inyong kaaway, ang yawa sa usa ka nagangulob nga leon, nagalibot-libot sa papangita og tukbonon. Tinuod yod nga ana ang pag-atake sa yawa. Tinuod kini. Ang mga Kristohanon kinahanglan magsulob sa sinina nga panggubat sa Dios. Sa Efeso chapter 6 verse 16. Dinhi giingon, dugang sa tanan sa nakakuha sa kalasag sa pagtuo nga sa makabaton kamo niini arang ninyo mapalong ang tanan nga mga udyong sa kalayo sa dautan. Ang dautan, ang yawa, nagapana kanato sa nagdilaab nga mga udyong. Nganong giingon nga uban sa tanang butang, kinahanglan natong isulob ang taming sa pagtuo. Tungod kay bisan pa man kung dili nato masulob ang tibok sinina sa panggubat, apan kung aduna kitay taming, luwas kita. Ang taming sa pagtuo gikinahanglan gyud nganuman kay ang yawa padayon nga nagapana kanato sa nagdilaab nga mga udyong. Ang yawa mapailubon ug matinud-anon sa iyang pag-atake, bisan pa human maluwasang mo sa katawo, ang yawa mangita gihapon og higayon aron siya atakihon. Sa Efeso chapter 4, 26, giingon, managpanuyo kamo ug ayaw kamo pagpakasala, dili unta matunuran sa adlaw inyong kasuko, dili ninyo paghatagan og lugar ang yawa. Kung ang kasuko magapabilin sa kasing-kasing, ug atong gunitan kini, ang yawa magdani kanato nga mulihok sumala nini. Dili ninyo paghatagan og lugar ang yawa. Mao kini hinungdan nga kung ang Kristohanon dili magmatngon, posible nga siya atakihon sa yawa og mapandul. Tungod niini, ang mga Kristohanon kasagaran makasinati og mga pag-agulo tungod sa pagpanlutos o papanghasol sa yawa. Bisan pa man kita naluwas na, kung ang atong lawas maluya tungod sa balatian, mahimo gihapon nga adunay pag-agulo. O kung kita nakasala at tubangan sa Dios, aduna usab pag-agulo tungod sa iyang pagdisiplina. Sidang si David nakasala, siya usab nag-agulo. Giingon sa balang kasulatan nga kini mao ang pag-agulo tungod sa disiplina. Mahimo gayud nga mga Kristohanon makasinati sa pag-agulo tungod kay siya nakadawat sa disiplina gikan sa Dios. Ikapuya na ako sa akong pag-agulo. Awit chapter 6 verse 6 o Salmo chapter 6 verse 6. Gikapuyan na ako sa akong pag-agulo. Sa matag gabii ginapalunupan ko ang akong higdaanan. Ang akong kama ginabisbisan ko sa akong mga luha. Human nga nakabuhat si David og pagpatay og pagpanapaw, mahimo nga miingon siya, nganong gibuhat man nako kini? Kung wala pa ako nakasala, walay rason nga magantos ako karon. Busa gikapuyan na ako sa akong pag-agulo.
Sa matag gabi ginapalunupan ko ang akong higdaanan, ang akong kama ginabisbisan ko sa akong mga luha. Kini usa ka hyperbole. Hyperbole. Bisan pa man kita maghilak, mahimo ba nga mulangoy ang higdaanan? Dili apan kini nagapakita kung unsa kadako ang atong paghilak. Ang akong kama ginabisbisan ko sa akong mga luha daw sama nga ang iyang habol na basa pag-ayo tungod niining paghinulsol og kasubo. Adunay mapait nga kasakit nga gikan sa kalisdanan nga gidala sa sala. Aduna usab matang sa pag-agulo nga bunga sa pagpakasala. Bisan pa man ang mga Kristohanon matidud-anon nga nagkinabuhi, ang kalisdanan gihapon moabot. Sa sukad lamang nga gitugot sa Dios ug pinagi niini mga kalisdanan, adunay lahi nga matang sa pag-agulo. Ngano ingon niini? Kay kun ang kasakit o kalisdanan magapadayon sulod sa taas nga panahon, kini maghatod og lawom nga paginhawa. Kini usab ang nasinati ni David. Siya tumbahan o gitraidor sa usa ka tawo nga iyang gisaligan pag-ayo. Usa iyang pag-ugulo dako kaayo. Salmo 55 verse 12. Atong lantawon. Verse 12 ingon sa 13. Kay dili usa ka kaaway ang mitamay kanako nan makahimo unta ako sa pag-antos niini. Dili usab ang nagdumot kanako, mao ang nagpadako sa iyang kaugalingon batok kanako. Nan motago unta ako sa akong kaugalingon gikan kaniya, kun dili kadto mao ikaw, usa ka tawo nga sama kanako, akong kauban ug akong suod nga abyan. Siya nagantos pagayo tungod niini, busa mingon siya nga kung aduna pa siya mga pako sama sa kalapati, gusto unta niyang mulupad. Sa verse 6 nagingon, ug akong miingon o kung aduna pa ako mga pako sama sa kalapati, mulupad ako ug makapahulay aniya karon mulayo ako mapuyo sa kamingawan. Sa diyang adunay mga kalisdanan, iyang pangandoy nga mobiya na lang niini nga kalibutan. Kung aduna pa siya pako, mulupad siya ngadto sa dapit nga walay tao. Ingon usab niya sa verse 17, sa gabi ug sa buntag sa udto daing ako o magatangis og siya mamati sa akong tingog. Si David nakasinati gyud og dako kaayong kabalaka. Apan bisan pa niana giingon sa Dios sa bersikulo 18. Sa verse 17, sa gabi ug sa buntag ug sa udto magadaing ako ug magatangis og siya mamati sa akong tingog. Si David nakasinati gyud og dako kay nga kabalaka. Panbisan pa niana gingon sa Dios sa iya sa bersikulo 18. Sa verse 18, mo kining giingon sa Dios ngadto kaniya. Iya akong luwason ang akong kalag ngadto sa kalinaw. Bisan pa nga si Job, usa ka matarong nga tao, ang iyang napulo ka mga anak namatay, ang iyang bahandi nawala, kung tibok niyang lawas gibutang sa balatian. Sa siya nakasinati og grabe kayo ang kasakit ug kasubo. Sa Job chapter 3 verse 24, akong basahon. Kay ang akong pagpanghupaw miabot sama sa akong pagkaon. Ug ang akong pag-agulo misanay sama sa tubig. Kaya akong pagpanghupaw miabot sama sa akong pagkaon. Bisan pa nga siya usa ka tinuod nga magtotoo, nag-agulo siya tungod sa grabe nga kasakit ug kalisdanan. Ug sa iyang grabe nga balatian mingon siya ug ang akong mga pag-agulo misanay sama sa tubig. Bisan pa man kini dili dayon na natapos unahuman, kun dili nagpadayon. Mga si Job miingon, Job 24 verse 1. Job chapter 24 verse 1. Ngano nga ang makagagahom wala magtakda sa mga kapanahunan ug ngano nga ang mga kaila kaniya wala makakita sa mga adlaw. Ngano? Adunay pag-agulo ug ngano nga ang mga kaila kaniya wala makakita sa mga adlaw. Wala siya nasayod kung kanus ang matapos ang iyang pag-antos. Ug ngano nga ang mga kaila kaniya wala makakita sa mga adlaw. Apan kini daan nga giplano sa Dios. Adunay mga panahon nga ang Dios lamang ang nasayod. Ngano nga ang mga kaila kaniya? Ang mga nakaila sa Dios kay gitumban. Wala nila makita ang iyang mga adlaw. Ang adlaw nga ang Ginoo mulihok.
Ang adlaw kung kanus siya nagpatunga. Apan sa katapusan makita gayod nato kini. Busa ang mga Kristohanon taliwala sa mga kalisdanan kasagaran nga nagapangutana uban sa mga luha. Ngano kini nahitabo, ngano nga nagpadayon ang akong pag-antos, ang ingon niini nga mga pag-agulo gikan gyud sa sulod. Bisan sa atong paglakaw diha sa pagtuo, kasi natian nato ang pag-agulo tungod sa kakulang sa kusog. Tinuod ba kini? Kung aduna usab mga pag-agulo tungod sa kakulang sa gahom, sa diyang bag-o pa ko naluwas, malipayon ko og ligon sa pagtuo apan karon ngano man nga ang akong kinabuhi Kristohanon nangaluya, ngano nga nawala ang kainit, ang uban nga mga Kristohanon nagkinabuhi diha sa kusog ug gahom, apan ngano nga ako man napakyas og nagaluya. Dili ba tinuod nga dunay gyud ing-ani nga pag-agulo sa panahon nga nag-counseling ako kaniadto, bisan pa nga gibuhat ko na ang tanang butang nga makaya nako, wala gihapon sila maluwas. Mao kini ang hinungdan nga dunay kalayo sa kasing-kasing. Di ba? Dili lamang adunay kalayo sa kasing-kasing kundi adunay usay pag-agulo. Kung si Del Moody paunta ang nag-counseling kanila, tingali sila maluwas. Kung si Charles Spurgeon paunta ang nag-counseling kanila, tingali sila maluwas. Apan bisan pa nga gibuhat ko ang tanan, makaya nako adunay gihapon mga tawo nga wala maluwas. Bisan adunay gyud kitay mga pag-agulo. Ug diay singgit usab sa mga Kristohanon, bisag tuig na ang milabay sukad ako naluwas, wala gihapon ko'y mahimo. Adunay mga hilak nga sama ani, nagbasol ko nga wala nako buhata nga akong labing maayo. Sa diyang ang mga Kristohanon nagatubang og kamatayon, sila tingali mo ingon, kung nahibalo pa lang ako nga ako mamatay karon, ningkamot unta ako apan nganong wala. Mapasalamaton sila sa kaluwasan apan adunay pagmahay nga wala nila buhata ang ilang kinamaayuhan sa ilang kinabuhi. Ug ilang atubangon ang kamatayon uban ang mahinulsulon niya kasing-kasing. Ug adunay usab paghilak tungod sa mga dili magtotoo nga nagalakaw sa sayop nga dalan. Nahilak kung makita nato ang atong pamilya padulong sa kalaglagan. Dili ba? Ezekiel chapter 9. Ezekiel chapter 9 verse 4. Verse 4. Og si Jehovah mingon kaniya, lumakaw ka lata sa taliwala sa syudad, lata sa taliwala sa Jerusalem. Ug ibutang ang usa ka timaan sa mga agtang sa mga tawo nga nagpanghupaw og nagatyabaw tungod sa tanang mga dulumtanan nga ginabuhat sa taliwala niini. Sa dihang ang Israel nahimong dautan, ang Ginoo miingon, ibutang ang usa ka timaan sa mga agtang sa mga tawo nga nagapanghupaw og nagatyabaw. Ingon ni Ezekiel, adunay usab mga paghilak taliwala kanato isip mga tawo nga naluwas. Alaot nga mga espiritu unsang atong buhaton. Unsa may atong buhaton para nila. Pananglitan, bisan pugso nato sila sa pagpamati, dili sila gustong maminaw. Mao nga dunay paghilak. Unsa may atong buhaton alang kanila. Pananglit, ang akong pinalangga nga pamilya, dili sila gusto maminaw sa akong gisulti. Mao nga ako nagreklamo, dili ba? Atong tan-awon sa Job chapter 35. Job chapter 35 verse 10. Job chapter 35 verse 10. Atong tan-awon dinhi ang reklamo ni Elihu, mao kini iyang gisulti sa verse 10 og 11. Apan walay nagaingon, hain ba ang Dios nga akong magbubuhat, nga nagahatag og mga alawiton sa magabii, nga nagatudlo kanato labaw kay sa mananapan sa yuta, o naghimo kanato sa labing manggialamon kaysa kalanggaman sa langit. Nag-agulo siya nga walay nangita sa Dios. Hain ba ang Dios nga akong magbubuhat, nga naghatag og mga alawiton sa mga magabii? Sa diha nga ang mga tao magantos, sila nakasugat sa Dios. Ug sa diha nga sila maluwas, sila makahimo sa pag-awit. Hain ba ang Dios nga akong magbubuhat, nga naghatag og mga alawiton sa magabii, nga nagatudlo kanato labaw kaysa ka mananapan sa yuta, ug nagahimo kanato sa labing manggialamon kaysa kalanggaman sa langit. Kinahanglang adunay mga tao nga nangita sa Dios, apan walay nag-ingon, hain ang Dios. Busa siya nag-agulo tungod kay walay nangita sa Dios.
walay nangita sa Dios. Nining panahona diin ang siyensya hilabihan ka advance, walay bisan usa ka tawo nga matingwaon nga nangita sa Dios. Mao kini ang singgit ni Eliho. Mausab ka na kanato. Si Apostol Pablo may dulot man nga kasubo sa iyang kasing-kasing. Sa Roma chapter 9, ang akong kaisipan nga nagpamatuod uban kanako aniya sa Espiritu Santo nga ako adunay dako nga kasubo ug kagol nga walay pag-undang sa akong kasing-kasing. Nganuman adunay pag-antos tungod kay ang atong nasud wala maluwas. Adunay kalipay sa atong mga kasing-kasing apan aduna usab pag-antos. Unsa nga pag-antos? Adunay kasakit ug kasubo sa atong mga kasing-kasing tungod ni atong pamilya ug mga higala masilingan wala maluwas. Sa Roma chapter 8 atong lantawon verse 26. Verse 26. Roma chapter 8 verse 26. Ug sa maong pag-aagi ang espiritu nagatabang usab sa atong mga kaluyahon kay kita dili mahibalong moampo ingon nga atong gikinahanglan apan ang espiritu sa iyang kaugalingon nagatabang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Ang Dios nga Amahan nag-agulo. Ang Dios nga Anak nga si Jesus nag-agulo. Ug bisan ang Espiritu Santo nag-agulo. Kung kita magbuhat og maayo, sila dili mag-agulo. Ug sa maong pagkaagi ang Espiritu nagatabang usab sa atong mga kaluyahon. Naluwas na kita, pero maluyag gihapon kita. Dagan ta og pagkulang apan ang balang Espiritu nagtabang kanato sa atong mga kahuyang. Ang Espiritu Santo mao ang maglilipay, siya nagbantay kanato ug nagtabang kanato. Ang balang Espiritu nagalihok sulod kanato. Siya nagtabang kanato nga masabtan ang dalan sa krus. Siya nagtabang kanato sa pagtuo sa dugo ni Kristo. Ug siya nagabuhat uban kanato. Ug sa inahinay nagbag-o kanato hangtod nga kita makabarog sa atubangan sa Ginoo. Ug sa maong pagkaagi ang Espiritu nagatabang usab sa atong mga kaluyahon. Kay kita dili mahibalong moampo ingon nga atong gikinahanglan apan ang Espiritu sa iyang kaugalingon nagatabang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Unsa man kini? Mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok? Kini mao'y pagpadayag sa dakong gugma sa Ginoo kanato. Ang Espiritu sa iyang kaugalingon nagatabang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Tungod kay kita kinahanglan nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios apan adunay mga butang nga makapugong kanato sa pagbuhat niini. Ang balaang espiritu nangamuyo alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili malitok. Sa verse 27, ug ang nagasusi sa mga kasing-kasing nakaila sa unahuna sa espiritu kay siya nagapangamuyo alang sa mga balaan sumala sa kabubuton sa Dios. Adunay usa ka tawo sa church nga nagpadayon sa pag-ampo alang kanato. Gipadala sa Dios nga Amahan si Jesus alang kanato ug ang anak sa Dios si Jesus nagtuman sa atong kaluwasan pinagising kamatayon sa krus ug pagkabanhaw. Ug nagampo siya alang kanato. Ang balang espiritu usab nagampo ug nagtabang kanato. Ug kun kita nagkinabuhi nga sayop, ang balang espiritu aktibong motabang kanato sa dili maasoy nga mga pag-agulo. Nakinabuhi kita uban sa tabang sa tulo ka persona sa Dios. Nag-agulo kita apan sa pagbalik sa Ginoo ang tanang binuhat hingpit nga mahigawas og mahigawas gikan sa pag-agulo sa Millennium Kingdom. Sa pagbalik ni Hesus, ang atong mga lawas mausab ngadto sa espirituhanon nga mga binuhat. Mao nga ang pag-agulo hingpit nga mawala gikan kanato. Ug ang pag-agulo nga giagulo sa Espiritu Santo mawagtang usab. Mawala kini usab. Atong lantawon sa usa pa ka bersikulo sa Isaiah chapter 51 verse 11. Isaiah 51:11. Isaiah chapter 51 verse 11. Verse 11, ug ang mga linukat ni Jehova mamalik, ug moabot nga mag-aawit sa sayon, ug ang malungtaron sa gihapon nga kalipay mahana sa ibabaw sa ilang mga ulo, sila makabaton og kasadya ug kalipay, ug ang kasubo ug ang pagpanghayhay mga lagyo. Dinhi
ug ang kasubo ug ang pagpanghayhay mga lagyo. Sa atong pagsulod sa langit, ang tanan natong kasubo ug pagbako mawala. Ug atong masinati ang walay katapusang kalipay. Busa ang mga Kristohanon sa dili madugay mosulod sa kalibutan sa tinuod nga kalipay. Ang mga Kristohanon adunay kalipay nga wala gayud masabti sa kalibutan. Kini nga kalipay mao ang kalipay sa kaluwasan. Ang kalipay sa pagkaila kang Hesus ang atong maluluwas ug adunay kalipay sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kini nga kalipay nga gihulagway sa Roma chapter 3 anaa sa sulod nato. Nalipay kita nga nagpuyo uban sa Dios bisan sa pag-antos. Kung kita maghuna-huna sa pagbarog at ubangan sa Ginoo sa umaabot, siya mugakos ka nato. Kini tungod sa grasya ni Kristo. Bisag kita huyang og kulang, si Kristo mugakos gihapon kanato. Kini nga kalipay anaa sa sulod nato. Kung tungod kay aduna pa kitay makasasala nga kinaiya, kita naluya og nag-agulo. Insakto ba? Busa ang unod, ang yawa ug ang kalibutan nag-atake kanato. Busa nagantos kita sa kawad-on ug hustisya ug daghang kalisdanan niining kalibutan. Apan sa dili madugay sa pagbalik sa Ginoo, kining tanang kalisdanan kay matapos umahuman. Ug kita mosulod sa usa ka kalibutan sa walay katapusan nga kalipay. Sa laing bahin, kung ang atong hununaon kadtong wala pa maluwas, mag-uol kayo kita. Sa unsa nga paagi kita makapaambit sa ebanghelyo ngadto kanila o makagiya kanila ngadto sa kaluwasan? Ang atong tumong mao nga mas daghang tao ang maluwas. Ang hinungdan nga kita buhi pa niining kalibutan mao ang pagluwas sa nawala nga mga kalag. Magampo na ta. Amahan mo sa langit, salamat sa imong dakong grasya o gugma nga nagluwas ka namo pinagisibililong dugo ni Jesucristo. Bisan tuod nagpuyo kami sa makasasalang kalibutan, malipayon gihapon kami nga makasalig kami sa saad nga sa adlaw sa imong pag-abot. Masuluban kami sa bag-ong mga lawas o magpuyo sa himaya uban kanimo. Palihog padayon nga mag-uban kanamo og hinaot nga ang imong buhat o gahom mas mapadayag. Kauban ni adtong nagwali sa imong pulong, uban ni adtong nagtambag ug uban sa tanan nga manag-alagad, atagi sila og tabang ug giya. Among giampo kini sa ngalan sa among maluluwas nga si Jesucristo. Amen.